Pilipinas, usa ka gatos ka individual sa Lake Cebu under monitoring sa Community Health Center human na food poison. GSCPO andam na sa nagsingabot nga eleksyon. Kapitan sa Barangay San Isidro nagpaklaro kalabot sa dako nga filing fee sa mga gustong magpabarangay. Lalaking misulay og eskapo sa PNP checkpoint, nakuhaan og droga, arestado. Og Choco Teco 2, andam na alang sa umaabot nga eleksyon. Jen, maayong gabi adlaong Lunes, Mayo 2, tuig 2022. Live gikan dinhi sa Brigada News Center. Ako ang inyong kabrigada nga maghatag sa inyong mga balita dili lamang sa Soxor Jen ingon man sa managlahing rehiyon. Kini ang Ronda Brigada. Ak sa atong kaigsuunang Muslim nga nagasilebrar karon ug hangtod ug manggabi, Mayo 3 sa Eid al-Fitr. Mga igsuon o maigsuong Muslim naghalad og pagamuyo. Ibrigada mo Rona muhimulta. Allahu Akbar. Nagtapok og nagtanyag sa ilang mga pangamuyo ang atuang mga kaigsuunang Muslim atol sa selebrasyon ni ini sa Eid al-Fitr. Matod pa kay Hanan Muhammad Masdok, sekretarya sa Muhammad Association, nga ang Eid al-Fitr ang ikaduhang dakong okasyon alang sa mga Muslim nga ilang ginaselebrar matag tuig. Kini matod pa ang pinakataas nga level sa spirituality sa mga Muslim, ang mahuman ang 30 kaadlaw nga fasting. Isa ito sa dalawang pinakamalaking festival ng Islam. Kasi po sa Islam, dalawa lang yung festival. Yung Eid al-Fitr at yung Eid al-Adha, yung culmination ng Hajj. So bilang Muslim po, ito po yung kumbaga pinaka-peak ng level ng spirituality ng isang Muslim. Yung matapos niya yung 30 days ng fasting or 29 days kung ipapahintulot. So sa ngayon po, this is the time kung saan ay magbibigayan yung parang yung alms, yung gift, yung charity ay uubusin mo na dito because as Muslims believe na this is the best way na magbigay because yung rewards niya are many, many folds. Human sa pangamuyo, nagkuha ang matag-usa og pagkaon nga gipreparar alang kanila. Mapasalamaton usab kay Allah ang atuang mga igsuong Muslim tungod naka-survive sila sa usa ka bulan nga fasting. Nagpasalamat kami sa Panginoon na nakaabot kami ng ganitong oras o isang buwan ng pagkain namin. Inshallah, alhamdulillah, syukran, inshallah. Masaya po kasi syempre yung ibang fellow Muslim namin naka-survive sila. Tapos na reach nila yung end talaga ng Ramadan. So masaya talaga ang feeling. Nagpahayag usab sa iyang kalipay si Hanan Masdok tungod kay daghang mitambong sa ilang selebrasyon. Maong panawagan ni ini sa iyang mga igsuong Muslim. Alam naman natin na magkakaiba tayo, no? Meron tayong mga pagkakaiba minsan sa paniniwala, pero tingnan natin yung kung saan tayo common, no? So instead na pag-usapan natin yung mga differences natin, mas mainam na yung ating mga commonalities ang ating strengthen. Nang sa ganun ay together we can build a better place, inshallah. Rona Mohemulta, aim for a better life. Aim the Jensen dream. Barug Jensen. Sikop sa kapulisan ang usa ka babaye ning miaging adlaw tungod sa illegal nga droga atol sa gipahigayon nga buy bust operation. Gilang dinakpan nga si Alma Lota Whipmer, 45 anyos, minyo ug lumupyo sa barangay Mabuhay nga kasamtangang nagatrabaho sa trucking services.
Siko kini sa kapulisan ng Philippine Drug Enforcement Agency CONPIDEA sa Royeca Boulevard, Barangay Bula, Jensan. Napuhagikan kaniya ang usa ka sachet sa gituhang shabu pinaagi sa nagpakarong ingnong nga pulis gamit ang 500 pesos nga kantidad sa salapi. Sa kasamtangan, anaana sa kustudiya sa kapulisan si Whipmer og takdang pasakaan og kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gikasa na sa PNP ang hanay ug hapsay nga koordinasyon sa umaabot nga eleksyon karong Mayo 9. Kini ang gibutsag ni Police Lieutenant Colonel Aldrin Gonzalez ang tigpamaba sa GSCPO. Alang sa dugang balita, ibrigada mo Reyna Albutra. Saktong isa ka semana na lang, eleksyon na ang pagpangandam sa Commission on Election nakahanay kauban ng kapulisan sa managlahing barangay dinhi sa Dakbayan. Base sa datos sa GSCPO, sa ilang pag-implementa sa COMELEC gun ban, adunay 9 ka mga pusil ang nakumpiska. Sigun usab sa tigpamaba sa GSCPO, wala sila'y area of concern sa 26 ka mga barangay dinhi sa Jensan tungod sa hapsay na pagpangampanya sa mga politiko. Mao kini ang ginapasalamatan sa kapulisan nga mapadayon ang kahapsay sa syudad. Wala pang na-declare yung kumilip na area of concern na kasi ang tawag ngayon mama, no? Hindi na kumilip hotspot. Wala tayong sa 26 barangays, wala naman tayong nakikitang pwedeng i-declare. Kasi okay naman, no? Peaceful naman po yung sinasagawang campaign ng mga kandidato natin. Wala namang sakitan, wala namang namamatay, kumbaga. Unlike other places na talagang nagkakaroon ng ganong senaryo. Sa umaabot nga eleksyon, iyang gibutyag na dunay 900 kapin ka mga kapulisan nga i-deploy sa managlahing voting center sa Jensan. Karong Mayo 4, nakatakda nga i-deploy ang pipila ka mga pulis sa pagbantay sa mga voting machines. Ang ihap sa mga pulis nga ma-deploy sa mga voting centers, bantay-pantay, apan posible nga mahatagan ng konsiderasyon ang particular nga voting center pananglitan adunay problema nga mahitabo. Gabantay sa mga polling centers natin, voting centers. And kung hindi ako magkakamali, by May 4, start na yung deployment nila. Pag pinunta na yung mga voting machines sa mga eskwelahan, hindi na nila pwedeng iwanan yun hanggat hindi matapos yung eleksyon. Pahimang no ngadto sa mga botante, bawal ang pagdala og deadly weapons og backpack. Nanawagan usab sila sa katawhan nga mosunod sa balaod alang sa hapsay nga eleksyon. Kini si Brigada Reyna Albutra, I aim for a better life, aim the Jensan dream, Barug Jensan. Katawhang masa sa Jensan, gasinggit og change is coming tungod matod pa. Nagatuo sila nga dunay kabag-uhang moabot kanila. Mao kini ang ilang gasinggit at sa gipay gayong campaign rally sa partidong AIM. Ibrigada mo Rona, muhimulta. Nagkahiusa sa pagsinggit sa ngalan ni Elmer Catulpos ang mga residente sa Barangay Katanggawan kagabi-i atol sa gipahigayong campaign rally sa partidong Achievement with Integrity Movement kon AIM. Makit-an og mabatyagan gayod ang dakong suporta sa publiko sa mga kandidato sa partido. Wala usab nagpaulahi ang mga residente sa Poroxila, Blagan, Barangay San Jose nga mihatag gayod sa ilang panahon sa pag-attend sa campaign rally sa partidong AIM Sabado sa gabi-i. Apan gawa sa entertainment, mas gibantayan og mas gipamatian sa mga residente ang mga plataporma sa matag kandidato. Tulod kayo sa mong lughan, ang iyang ibati nga, ang iyang pasagkakajensan. So, karon kurang hayag-hayag na ng atong kadaugan sa AIM. Kami bisag ibiyaan ni, kami nagpabili sa Barangay Katanggawan ng Mubarok para sa kaugpaon sa Jensan. Kusa, ining kaugpaon sa among kabarangay. Sulit yung AIM. Change is coming. Dili na sa among tawalik, nilang mangunguma, dili na tayo balik ang similya na daan. Kailangan na ako na tayo.
Ini sang bagong simila kay para ang bunga mayo. Naghatag usab sa iyang opinyon ang inahan sa partidong AIM na si Luwalhati Antonino may kalabutan sa pagdaga ni Elmer Catulpos isip mayor sa siyudad. Gitubag usab ni Elmer Catulpos ang gakatag nga isyu nga nagaingon wala kini kaalam ug matod pa dili kini makigilog og titulo. Wala usab matod pa kini nagapangdaot sa iyang isig katao. Kami isukol ni tungke nagtumi nga daghan pa mga tao diyan sa dili mapalit ug dili mabalik. Nagtumi nga naa pa buhi pa sa inyong tansa-tansa ka mga kasing-kasing sa inyong dughan ang nakuhandong alam sa kabaguhan sa konsulat sa Senyor Santos. Mas hayag na kaugmaon alam sa atong mga kabataan. Muna nagtumi niya na pag-isokon ta. Kasi yun may katulpos ni Ibrahim, pero daghang kayo kimpliyado ng abogado, daghang kayo kimpliyado ng mga CPA, daghang kayo kimpliyado ng mga doktor, dili ko Brian, dili ko Brian. Mga Brian, akong ginahire sa kumpanya para matabang sa mga biyahe para sa paghatag ng panginabuhi sa mga katawhan na pinanin sa buwan. Nabati na sa katawhang masa ang kabaguhan tungod sa mainito nila nga suporta o pagdawat sa partidong AIM sa panguna ni Mayoralty Candidate Elmer Catulpos. Maong tanan sila, mikanta o magkahiusan na kita. Na Mohemulta, AIM for a better life. AIM, the Jensen dream. Barug, Jensen. Dako nga filing fee sa mga gustong mudangop sa Barangay San Isidro, gireklamo. Apan kapitan sa maong barangay, gipaklaro nga gipataas ang tarifa aron nga pakusgan ang pagpakighusay matag purok o aron makunhuran ang mga ginagmay nga problema nga dili na angay pang idangop sa maong barangay. Ibrigada mo, Eva Kaito. Dako nga filing fee kung adunay mudangop sa lupon sa barangay aron nga magreklamo. Mao kini ang mga reklamo sa pipila ka residente sa Barangay San Isidro dinhi sa siyudad. Ilang ginamulo ang dako nga bayad sa matag panahon kung adunay gusto ireklamong residente. Sa unang filing fee, sa kanhing 150 pesos, nitaas matod pa sa 530 pesos ang kinahanglang bayaran sa first and second hearing. O kung dili man mahusay sa maong barangay, kinahanglan na sad mo bayad og 730 pesos para maisuhan og certificate to file action. Na-adre bayad, ma'am. Tapos, yun pa po daan mo, pero si iba, ang iba mo rin, natanigan nila mo, yung anak, ma'am, tapos ang CSA, pagdugay po kayo nila, eh, hashtag, murag pabalik-balik yung kasi. Murag, wala sila tayo nang, just like yung mga ambot. Yung pa, siguro tayo nung an, nakabasa man si Christian Moose na unta, yung nga nabili tayo nila, mahalan, or isa lang ba siya ang tama. Eh, siyempre, maisip lang mo, murag, walang dakot man tayo, tapos tagaan raman yung unta-pain, murag, ano, good man. Apan pagpaklaro sa kapitan sa barangay, ang dako nga filing fee, tungod matod pa nga kunhuran ang mga residente nga nagpabarangay matod pa sa gamay lang nga problema nga pwede pa man lang nga istoryahan sa purok. Yes, actually, sa mga niagi pa nato mga administrasyon na nagini siya yung mga filing fee, but ang among giamyendahan last 2020, ang filing fee tungod kay nakita namo, nakita sa ito ang council, nga ang mga constituents nato no ilabi na katong may mga problema no kahit tungod sa ito ang kailangang mga kaso no kay nakita nato gamay lang chismis o gamay lang na mga poy sa ilahang purok no dayon daan ganda sila sa barangay so
nagadaghan ang kaso. Isa po o the record na to, revenue po na to, ato kong ipaksakaan yun. Dugang ni ini, midaghan matod pa ang kaso sa ilang barangay, kaniadtong Bratora ang filing fee. Actually, wala tayong makuha ng legal power na ato ang pinaka smallest form of government na to, ang barangay. Kami, kita sa among council, among gisgutan ng nga innovation na to, no, aron nga mapakusgan yun ang atong purok. At the same time, sila-sila lang diha sa ilang constituents nila nga mag-ilanay. So, dali lang ang ilang pag-ayos. Nakita po na to nga nindot, no? Kaya sa karon, ikunod yun ang pagsaka o kaso diri sa to ang barangay. Ug sa pangutanang kung aduna bay bayad ang mga purok officials sa paghusay sa mga reklamo sa ilang mga kalikupan, maukini ang tubag sa maong kapitan. Actually, ang uban natong mga purok chairman, ato silang ikuha na ito, ipang-employee na ito silang, uban na sa tanod, uban na sa street sweeper, uban na sa nasa lupo, uban na sa revenue tax na ito. Halos parang ato mga purok chairman, doon na dyan mga ginagunitan nga posisyon diri sa tuang barangay. Gipaklaro sab ni ini nga nagadepende gihapon sa reklamo ang pag-refer sa purok sa maong barangay. Tungod walay legal basis ang taas nga filing fee sa Barangay San Isidro, gimanduan sa labaw sa DILG Region 12 ang DILG General Santos City nga tan-awon ang maong problema. Apan wala pay gigawas nga pamahayag ang maong buhatan kalabot sa maong isyu. Kahinumdumang 20 pesos lamang ang gitakda sa DILG nga singil sa mga kaso nga gihusay ilawom sa katarungang pambarangay. Kini si Eva Kaitom, aim for a better life. Aim the Jensen Dream. Barug! Jensen! At tangi sa among pagbali, Socoteco 2 andam na alang sa umaabot ng eleksyon. Kapinusaka gatos ka mga individual sa Lake Cebu, under monitoring sa Community Health Center, human na food poison. Lalaking misulay og iskapo sa PNP checkpoint, nakuhaan og droga, arestado. Kanang tanan sa pagbalik sa Ronda Brigada. Mabati gihapon sa mga kandidato ilawom sa partidong AIM ang padayon nga paghatag og dakong suporta ngadto kanila sa katawhan sa siyudad sa Jensan, pinaagi sa mainiton nga pagdawat sa partido sa ilang tagsatag sa kapanimalay. Ibrigada mo, Rona, muhimulta. Wala na'y ginasayang nga adlaw ang partidong AIM sa panguna ni mayoralty candidate Elmer Catulpos sa pagbalay-balay sa pipila kapurok sa Barangay San Jose, Barangay Dajanga South o Barangay Kalumpang. Mapasalamaton usab ang publiko nga nakita nila og personal ang mga mupapiling kandidato ilawom sa partidong AIM. Malipayon usab nga gi-welcome sa mga residente ang partido og gipakita ang ilang dakong suporta ngadto kanila. Ang ubang residente wala na nakapugong sa ilang emosyon tungod personal na nilang nakitaan ang ilang idol nga si Elmer Catulpos. Tumatay akong bata, siya ang nakatabang baya sa pagkuhan sa lubong. Si Catulpos. Muna ipanggagin namin na siya. Kasi magingon sa iyo, Anay. Ha? Giingon ako, anak na kung si Sunay Daal Cantaram. Nimbro na niya daan. Kasi ingon po niya sa imo, Anay. Salamat, Nay. Salamat, Nay. Ingon niya. Ibahal doon namin siya sa tinuod lang. Sa una pa na, nakitaan na ako siya na grabe ang kuha namin sa iya, ha? Ipangga namin si Sir Catulpos yun. Basta diri sa gawad, kami ang kuha na na. Mer, Catulpos! Mudaog na ta! Araw mabago na po ang patakaran. Ay, naka-appel po niya sa brigada. Naratay ma kuan ma kung natay maglisod ta naratay madangpan. Daghan na sa pagkakaroon ang nagahandom og kabag-uhan sa syudad ug dako ang ilang pagtuo nga ang Jensen Dream gimugna alang kanila nga mga naglisod dili alang sa mga kwartahan ug adunahan. Ronna Mohemulta, aim for a better life. Aim the Jensen Dream. Barug Jensen. Andam na ang South Cotabato Electric Cooperative con Socoteco 2 isip dakong parte sa umaabot ng eleksyon karong Mayo 9. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo Reyna Albutra.
Ang South Cotabato 2 Electric Cooperative Incorporated Conso Cateco adunay dakong parte sa umaabot nga eleksyon karong Mayo 9. Kahinumduman human makahinabi ang COMELEC officer nga si Attorney City Charmin Papandayan Garangan, iyang gisaysay ang mga preparasyon human ang panagpulong kauban ng Socoteco alang sa pagsigurado sa saktong supply sa kuryente subay pagsunod sa mandato sa National Electrification CONEA sa pakighinabi sa Brigada News sa Information Technology Manager kun ISD sa Socoteco nga si Joy Celeste Alora, iyang gisaysay ang mga giprepara sa Socoteco. Ang Socoteco 2 na deploy og mga hotline number, point person sa nagkalain-lain nga munisipyo para sa immediate response kung adunay mga concern sa atoang linya. Sigun pa ni Joy Alora, ang Socoteco 2 duha ka semana bago pa ang eleksyon, daghan ang nahimo nga mga pag-ayo sa linya sa kuryente, ilabi na at dili mahibal-an ang panahon nga makulangan o magubaan og supply sa kuryente apan mahatagan kini og paspas na aksyon pananglitan magka problema kini ila na kining maayos o mailisan sa mas tarong na linya aron iwas aberya. Para mailisan kadtong mga problematic jud nato nga mga equipment nga naa sa field and also we ensure ang massive pod ang line clearing para pod kanang mga ginagmay nga sayad-sayad sa linya ma-address ang intermittent nga mga dugang niini nakigpulong ang Socoteco sa mga managlahing ahensya aron mahatag ang impormasyon nga 24 oras silang maghatag og katubagan pananglitan adunay problema sa kuryente nga mahitabo. Nagapanawagan usab ang Socoteco isip frontliner sa dakbayan alang sa katawhan nga maghatag og kooperasyon pananglitan adunay problema nga mahitabo aron paspas nga marespondihan ug ang pagsabot sa mga aberya tungod dili kini malikayan tungod sa sitwasyon sa panahon. Alang sa dugang impormasyon, pwede ninyo silang makontak pinaagi sa ilang Facebook page, pangitaa lamang ang socoteco2.ec o tawagan lamang sila sa mga numerong 0917-720-5365, 0912-409-4971. Kini si Brigada Reyna Albutra, I aim for a better life, aim the Jensen dream, Barug Jensen. Usa ka inahan ang nagpasalamat sa mga miyembro sa Brigadahan Jensen tungod pinaagi sa 5-5 nga donasyon na pagawas niini sa ospital ang iyang anak nga dunay sakit. Ibrigada mo ron na muhimulta. Bulag sa bana si Chonaline. Duha ang anak niini. Walay laing nagatabang kaniya sa pagbuhi sa iyang mga anak kung dili ang 48 anyos niini nga amahan. Bisan pa man sa kalisod, naningkamot gihapon si Chonaline sa pag-eskwela. Third year college na kini nga nagakuha og kurso nga education. Nakasugakod kini sa pag-eskwela sa tabang usab sa iyang scholarship gikan sa gobyerno. Gisaysay usab niini nga sa panahon nga nagsakit ang iyang bunso nga anak ug na ospital, naglisod gayud kini og pangitag kwarta nga ibayad sa ilang bills. Apan tungod miyembro kini sa Brigadahan Jensen, nahatagan kini og hinabang gikan sa mga miyembro. Maong mapasalamaton kini kanila. Happy. Dako gyud ko pasalamat sa kuan pamilyang M nga nakatabangan gyud ko sa kuang problema ato. Ang amahan ni Chonaline panagat ang panginabuhian. Duna kinikita nga 6,000 hangtod 7,000 ka pesos matag bulan nga iya ra usab ginapaigo sulod sa usa ka bulan sa 8 niini ka anak ug mga apo. Damgo niini alang sa iyang mga anak nga makabot nila ang ilang mga ginahandom sa kinabuhi ug makaangkon og maayo nga pamuyo kauban ng ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Gusto na ko nga tiwas sa eskwela. Bahala na nga kung iyang mga anak na kuha ng kuhan. Sagot na kung halata lang. Namin ka lang rin na kuhan. Nagpuyo, pila mo ang kuhan ko na o. Naapoy anak. At ang isa na napod. Dakong butang alang kanila ang nahatag na tabang sa mga miyembro sa Brigadahan Jensen. Maong panawagan ni Chonaline sa mga dili pa miyembro. Sa mga dili pa miyembro sa Brigadahan, magpamiyembro na yun sila kay dako yung tabang ang Brigadahan sa ilaha. Labi na karoon nga pandemic. Ang kalisod dili babag sa paglambo. Magkahiusa og magtinabangay aron makabuot ang damgo nga kabag-uhan. Ron na Mohemulta, aim for a better life.
Aim the Jensen Dream. Barug, Jensen. Commission on Election ken COMELEC South Cotabato giawag ang publiko nga piliun pag-ayo ang iboto sa umaabot nga piniliay. Ibrigada mo Mike Camila. Ginaawag sa Commission on Elections sa Concomelec South Cotabato ang publiko o kon mga botante nga i-exercise ang ilang katungod sa pagboto sa palaabuton nga piniliay sa Mayo 9 national and local elections. Ini ang ginpahayag ni South Cotabato Election Supervisor Attorney Myla Luna sa interview sang 95.7 Brigada News sa Fame Coronadale. Suno kay Luna, pulok adlaw na lamang kag eleksyon na rason nga dapat isipan sang tama ang mga igaboto. Ginpahayag sang opisyal nga dapat indi balasihan kun kilala may kwarta kag sikata para botohon apang dapat yadtong mayara sunupa sang manami nga plataporma kag plano para sa susyudad. Ginhatagan sin isang punto nga mas manami nga manginlinong matawhay kag ginadesisyonan sing insakto ang mga pagapilion nga mga kandidato. Samtang nagapanawagan naman si Luna sa publiko nga sundon ang mga pulisa kag guidelines sang COMELEC agud wala sang problema nga magaibwal sa tunga sang komisyon kag mga botante. Mike Kumilang, Bri Gada News. Arestado ang usa ka lalaki sa dihang misulay kini og eskapo sa gipahigayong random check sa mga otoridad sa PNP checkpoint sa barangay Batulawan Pikit Cotabato sa miaging adlaong Sabado. Gilang dinagpan nga si Tong Mulaw Ayunan, 52 anyos, o sa ka-high value individual sa nasangpit nga lungsod. Sumala sa tahogikan sa buhataan sa Pikit Municipal Police Station, nakadawat sila intelligence report nga dunay duha ka mga armadong kalalakinan sakay sa usa ka motorsiklo gikan sitio Wangain, Barangay Ladtingan, padulong sa Barangay Batulawan sa nasangpit nga lungsod. Pasado alas 11 sa buntag sa maong adlaw, miagi sa PNP checkpoint ang nagtugma nga hulagway sa duha ka mga lalakinan apan sa dihang giri kisa kini sa mga otoridad kalit lang nga mibuylo og padagan ang motorsiklo o motorcycle driver og miambak ang back rider niini nga mao si Ayunan og dali kining na corner sa mga otoridad. Narecover gikan sa dinakpan ang duha ka sa siya sa gituuhang Cebu nga kinatibuk ang nagkantidad og 5,000 pesos. Samtang padayon pang ginapangita sa mga otoridad ang nakasibat nga motorcycle driver nga giilanga sa pangalang John Doe. Under monitoring ang kapin usa ka gatos nga residente sa Lake Cebu, South Cotabato, human matud pa na food poison. Ibrigada mo Jed Sebanes Gape. Naglabot sa 130 ka mga individual ang biktima sa ginaligar nga food poisoning sa Banwa sa Lake Cebu, South Cotabato. Naging confirmar Dr. Jocelyn Baikin, Municipal Health Officer sa Lake Cebu, South Cotabato, sa interview sa 95.7 Brigada News sa Fame Coronadale. Suno kay Baikin ang nasambit ng mga biktima ang nagikan sa Barangay Lamfugon, ka Barangay Tasiman sa nasambit ka Banwa. Ginklaro naman ni Baikin nga 20 ka mga pasyente ang outpatient samtang 110 naman ang nagapabilin sa Lake Cebu Community Healthcare Complex para sa nagkaigong medikasyon. Ginduga pa ni Baikin nga posible na food poison ang mga residente sa karne nga inkaon sa mga ining ara sa bihon sa ilang nabaton ng mga paklan sa rally nga ilaging tambungan sa subugyara na sa estable ang kondisyon sa mga pasyente sa nasambit. Jed Sebanes Gape, Brigada News. At ang isa mong pagbalik, BSP gipahamtangan og silot ang duha ka bangko kalabot sa hacking incident niadtong December 2021. Health Secretary Duque gibutsa nga walay indikasyon nga dunay lockdown human ang eleksyon. Ug ambassador sa UK gipasalamatan si Zelensky human mibalik sa Kyiv. Tanang-tanan sa pagbalik sa Ronda Brigada.
Saysay ni Health Secretary Francisco Duque III, walay indikasyon nga dunay lockdown human ang eleksyon. Dugang paniini nga kung ugaling dili mapugngan ang pagtaas pa sa kaso sa COVID-19, aduna lamang ipatuman ng granular lockdowns ug dili widespread lockdown. Kalabot niini gibutyag manusab ni National Vaccination Operations Center Chairperson Health Undersecretary Mirna Kabutahe sa gihimong laging handa press briefing nga ang pagtaas sa kaso posible gayud maong padayon sila sa panawagan nga pabilin gihapon ang pag-amping o pagsunod sa health protocols. Gi-aprubahan na sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP ang pagpahamtang og mga silot sa Bideo Unibank Incorporated og Union Bank of the Philippines Incorporated. Kinihuman na kompleto sa BSP ang gihimong investigasyon kalabot matod pa sa insidente sa scamming og fraud nga gikalambigitan sa duha ka bangko kaniadtong Disyembre milabay nga tuig. Tumong sa pagpahamtang og silot nga masigurong tubagon sa duha ka bangko ang mga issue. Muhatag usab kini og importansya sa padayon nga kalambuan sa mga sistema sa pagdumala sa peligro nga gikalambigitan sa cybersecurity, anti-money laundering ug pakigbatok sa terorismo ug proliferation of financing. Samtang giklaro ni Union Bank President ug Chief Executive Officer Edwin Bautista nga wala nagpahamtang og monetary penalties ang BSP. Inay, gihangyo lamang matod pa kanila nga tas-an ang ilang capital charge sa operations risk. Samtang gisiguro usab ni BDO President ug CEO Nestor Tan nga makig-alayon kini sa BSP aron si graduhon nga mas safe ang banking environment. Nagpasalamat si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa United Kingdom Ambassador sa iyang pagbalik sa Kyiv sa city. Gawas ni ini, gipasalamatan usab ni Zelensky ang uban pang 27 ka langyaw nga adunay diplomatikong misyon nga naglihok karon sa ilang kauluhan sa pagpakita og bililhong suporta sa ilang nasud. Si Zelensky miingon nga ang pagpakita og suporta lakip na ang pinansyal og politikanhong suporta. Usa sa timailan ng Russia kinahanglan na nga muhunong sa pagbugdaw kag ubot. Samtang gipasalamatan usab ni Zelensky ang Kongreso sa US sa pagpasa sa usa ka sugyot nga magtugot sa ilang presidente sa pagpahulam o pag-abang sa makagamitan sa militar sa Ukraine. Ipasiugyot sa presidente ang Lend Lease program sa Amerika usa ka nakong tabang sa ilang pakigbatok sa Russia. Kapin 50 katawo ang namatay sa pagbusikad sa bosque sa Kabul, Afghanistan. Kini ang pinakabagong serye sa pag-atake sa mga sibilyan nga target ang Afghanistan atol sa Holy Month of Ramadan sa Muslim. Sumalapakang Bezmullah Habib, Deputy Spokesperson sa Interior Ministry. Nagiigo sa naasong pagbusikad ang Khalifa Habib Mosque sa West sa Kabul. Nahitabo ang pag-atake samtang gatapok ang mga worshippers sa Sunni Mosque human ang ilang Friday prayers alang sa congregation na ginatawag og skir, usa ka religious remembrance nga nabatasan na sa mga Muslim. Gikanayon ni Sayed Fazil Agha, head sa mosque nga adunay usa ka suicide bomber ang miuban kanila sa seremonya ug nagpamusikad sa bomba. Nagpagwas usab og statement ang Taliban ug gikondena ang nahitabong pag-atake. Nipasaling usab ang awtoridad nga ilang silutan ang mga responsable sa panghitabo. Good news sa atong mga kabrigada. Nagpadayon gihapon ang libreng operasyon sa Bukol ug libreng operasyon sa Tuli matag Sabado sa Kabrigadahan Compound. Alang sa dugang impormasyon, pwede mong mobisita sa Kabrigadahan Center, Brigada Complex, RLSA Road, Purok Bayanihan, Barangay San Isidro, Jensa. Mao ka na ang naglangkob sa Ronda Brigada karong adlong Lunes. Mga storyang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada News TV. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod para sa publiko. Walay sagol nga bakak tanan alang sa kamatuoran. Ako si Brigada CJ Sering. Aim for a better life. Aim the Jensen dream. Barug Jensen ug kini ang Ronda Brigada.